Nagpadayag og kadismaya ang Mindanao Development Authority kon Minda kalabot sa ubos nga pondo nga ginagahin alang sa Mindanao. Ang detalye sa live report ni Jondi Esteban. Jondi? Yes, Sara, kinitaliwala sa nagparayong investigasyon sa anomalya sa flood control project sumala sa Minda nga bisan sa kadako sa natampo sa Mindanao sa nasudnong kalambuan, gikuripot gihapon daw ang pondo niini. Sa opisyal nga pahayag ni Mindanao Development Authority o MINDA Secretary Leo Bagno, nagparayag siya sa iyang kadismaya kalabot sa anomalya sa flood control projects ug sa matud pa insertion sa nasudnong pondo. Dugay na matud pa ginaduso nga mahatagan og patas kabahin gikan sa national budget ang Mindanao. Aban anaara daw gihapon sa kapin 15% taliwala sa dakong naambit sa Mindanao sa national development. Unya napadulong lang ang binilyong kwarta sa giingong anomalya nga maayon ta sa kinahanglang infrastruktura sa Mindanao sama sa kalsada, tulay, pantalan, airport, energy systems ug eskwelahan. Suportado matud pa sa Minda ang kuting investigasyon batok korupsyon ug nang hinaot nga maundang na ang pagpangurakot ug matagamtaman sa Mindanao ug sa katawhang Pilipino ang saktong pondo ug serbisyo. Kahinumduman nga atol sa budget deliberations sa House Committee on Appropriations sa Department of Budget Management o DBM niadtong Agosto 18, gikwestiyon ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez ang pag-ubos sa gialokar nga pondo sa Mindanao alang sa 2026. Anaara daw sa 15.4% itandi sa 16.6% niadtong 2022. Daw nagpakita matud pa kini nga ubos ang prioridad sa pagpalambo sa Mindanao taliwala sa ekonomikanhong potensyal niini ug tinubdan sa natural resources. Apan tubag sa DBM, daghang proyekto matud pa ang alang sa Mindanao sama sa 4Ps, social protection programs ug foreign assistance project. Samtang sumala ni Romeo Vasquez, ang Chief sa Consumer Protection Rights sa Department of Trade and Industry Region 11 ug kanhinasay sa Business Development Division sa DTI Davao del Sur. Kinahanglan gayud daw nga masumpo ang korupsyon sanglit makaapekto kini sa paglambo sa usa ka rehiyon. It affects investments or what we call as investor confidence. Isa jud sa mga nagapa-turn off sa mga investors if na corruption, mga red tapes kanang tuyoon og dugay-dugay ang pag-process because kailangan og Usa ka lakang sa DTI ang pagtabang ug paggiya sa mga lokal nga panggamhanan sa pag-facilitate sa mga investment. just in DTI but also in coordination with Board of Investments, even Minda, we are capacitating our local government units, improve the way they facilitate investments, and set up the necessary policies. Sara, dugang ni Vasquez nga kinahanglan hingusgan ang pagpatuman sa ease of doing business aron nga mas mo-invite og dugang investor ug masumpo o matapos na ang red tape. Sara. Okay, daghang salamat, Jondi Esteban.